sa atong pagsaulog karon kay usa man bililhon ang atong pagsaulog niining solemnity of the Holy Trinity alang kanatong tanan nga makasabot kita sa ang Holy Trinity. So unsa man gyud tumong ni aning Holy Trinity? Intimacy for others. Sa in English pa na, sabi ni Saya pa na, ang pagkaduol kaayo nga pakiglambigit sa iyang isig katawo. So munang atong tema, the spiritual riches we receive by developing an intimacy relationship with each person of the Holy Trinity through prayers and meant to be shared with others. So mao ni ang tiunay kanang higugma kinahanglan duna kay intimacy. Walay tinuod nga paghigugma kung walay intimacy. Unang ginoo spiritual riches, buhom ka espirituhanon nga bahandi ang atong giingon pakiglambigit sa atong isig katawo. So mao nga ang paghigugma ay sa babaeng lalaki, moingon ta mo sobra kado sandurot. So ang gugma duna man gud dunay duha ka klase. Eros gitawag og material love. Kining spiritual love mo nay gitanom nato agape, gihatag kanato spiritual love, full of ingon ta riches. Muna ang resulta mo himo pagkabot sa kaminyoon. So munang relasyon sa babae o babae ang lalaki mahimo nga mohantong paingon sa kaminyoon tungod sa gitawag spiritual love. So mao ni atong sukaranan nga spiritual riches we receive by developing an intimacy relationship with each person of the Holy Spirit through prayers as meant be shared with others. So ipaambit sa usag-usa. So kining pagsabot sa Trinity lisod kayo na sabton. Usa ka Ginoo nahimong tulo ka persona. So dinhi sa usa ka inilang English professor si Frank Shedd ni paambit ni ini iyang giingon ang Holy Trinity usa ka unity in diversity. So unsa mahibot pasabot ni ana sa nahiusa diha siya nagkalain-lain na unity in diversity, nagkalain-lain pero nagkahiusa. So for example, kining different forms niya. Example, kining tubig. Ang tubig atong makita sa dagat, tubig na ni evaporate paingon sa taas, giingon ta gas na siya. Ang gas dayon nahulog nahimong ulan. So gikan ni ana mahimong giingon ta paingon dito sa taas, nahimo na siyang fog, nahimo po na siyang sulid. Unya natunaw siya paingon sa ubos,
nahimo siyang rain. So giingon ta ang gas gitawag siya H2O, hydrogen and carbon dioxide. So two elements, it formed into H2O, which is called water. Unya nahimo na condense dito sa ibabaw, nahimong fog, nahimo pod natunaw hulog, nahimong falling rain. Ang falling rain water gyapon. So ang water usab gihimo nga gi-collect nimo, gibutang po nimo sa freezer, sa refrigerator, nahimong ice. So gas, liquid, solid. Pero pareho ra sila gihapon nga tubig. So the same water. Ang water nahimong H2O, ang water nahimong katong falling rain, ang water nahimo nga ice. So lahi-lahi ang iyang form, pero water ra gyapon, di ba? So diha nato masabtan ang kalambigitan sa usag-usa. Kaning tulo ka butang usa ra gyud ni siya, ang gitawag water. Pareho ra gyapon na sa Holy Trinity, usa ka Ginoo pero tulo ka personas, pero usa ra gyapon siya sa iyang pagkaginoo. So sabot nato na tungod kay ang gitawag intimacy ni ining tulo ka forms. So ang diha sa gitawag relationship. So mao ning kung atong tan-awon sa balaang kasulatan nato karon, diha ta makasabot sa Ebanghelyo ni San Juan Uluhan 3 tudling 16 ngadto sa 18. Matud pa dinhi kining pulonga gitawag the heart of the Bible, sa ato pamunay kasing-kasing sa Biblia. Unya gitawag siya god gospel miniature. Gamay ra nga ingon ta ang ebanghelyo na himong gamay. Puro arita sa individual nga words sa gipasabot niya giingon, for God so loved the world. So ang number one yung God. Unsa man ni the greatest lover ang Ginoo nato tungod sa iyang giingon pa diri sa ebanghelyo ron, kay gihigugma pag-ayo sa Dios. So ang Dios maoy nahigugma, pasabot nato greatest lover ang Ginoo. So love, ingon the greatest degree ang iyang gugma tungod kay giingon ta kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan, ug tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak. So ingon ta God so loved the world that He gave, iyang giingon ta love the world, the greatest number, that He gives the greatest act, ang dako kayo nga gibuhat sa Ginoo para kanato, pinaagi sa giingon ta His only begotten Son, iyang gihatag nga gasa ang iyang anak. Munang giklaro kayo diri, tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak. Klaro kaayo, the greatest act, His only begotten Son, the greatest gift, the greatest act sa Ginoo, o ang iyang gibuhat ang paghatag sa gasa, the greatest gift gihatag sa Ginoo nato. Ingon po na diri, that everyone who believes, the greatest humility,
ang pinakataas kayo nga pagpaubos diha sa Ginoo. In Him, the greatest person ang Ginoo sa iyang pagka-persona, ang pagkaamahan, the greatest person, ay iyang anak, ihatag po sa iyang kaugalingon. So mao nang pagganindot sa inyong diha sa pagsabot sa kahulugan ni ini, ingon ta might not perish sa ato pa the greatest deliverance. So dili siya gusto nga mahanaw ta ni ining kalibutana. Mo nang giingon diri aron ang tanan mutuo kaniya dili mamatay. So the content of the message of God is very good, haron dili ta mamatay. Giingon ta, but the greatest difference might have the greatest certainty. The greatest certainty ang nindot nga kapaingnan nato. Unsa may kapaingnan nato dinhi? Giingon dinhi, kun dili makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Makabaton sa kinabuhing dayon. Certain ang makabot nato. So, ang sakto gyud ang gitunol nato sa mensahe nato nga giingon ta, the heart of the Bible, the gospel in miniature. Sa munang kaning content inyong ibutang sa inyong kaugalingon, sa tagsa kaugalingon sa inyong pauli ang gitawag the Gospel of St. John chapter 3 verses 16 to 18. So lami kayo kay pinaagi ni ini the greatest certainty. Una, ingon ta might have, mo nang makaangkon ta sa gitawag maayong kahimnang unsa may kapaingnan nato, giingon nato everlasting life which we can possess into our life. We can possess the greatest possession we have. Kay ingon diri klaro gyud kaayo kun dili makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Giklaro makabaton ta sa kinabuhing dayon o pinaagi diha sa atong pagtuo. So ang punto, our God is a God who saved, escape from death in the Lord God's hand. So we can escape from the hands of God, especially karon COVID-19. So ang imong pagtuo importante kayo. You will be saved by God. Bisan ka o mamatay ning kalibutanan imong lawas, pero dili ka mapildi. Matud pa ni Charles Wanga, you can burn my body. You can burn our bodies, but you cannot harm our soul. Mao na gisaol sa kapistahan ni Charles Wanga, martyr from African, patron for the youth. Iyang gisulti na in the time nga siya gi-persecute o gihatod sa kamatayon. So wala siya mahadlok sa kamatayon, muguba siya ang lawas, kay nahibalo siya nga iyang kalag dili maguba. So kining atong sinati na ay COVID-19, di ta mahadlok mo transmit madaot atong lawas, pero atong kalag madaogon ta diha sa Ginoo. Muna unya ang nakalami manggod ni ini, giingon dinhi, might not perish the greatest deliverance. The greatest deliverance nga atong masabtan sa to i-deliver ta sa ilikay kita sa dautan, o dili mo kami itugyan sa panulay. Hinunua
luwasa kami sa dautan. So with that word, the greatest deliverance. Iingon din ang klaro nga gipasabot sa aton tagsa kaugalingon nga aron ang tanan nga mutuo kaniya dili mamatay kun dili makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. So makabaton ta sa kinabuhing dayon. Unsa man ni buot ang Ginoo mohimo og intimacy relationship nato. Mao nang Sagrada Familia, Holy Family, family ni Jesus, ni Mary ug Joseph. Unya karon Holy Trinity ipasabot nato. Unya padung punta sa basic ecclesial community kay ang tumong na tan-awa ng kilid nato sa kilid niini na atong vision. Unsa may gibutang diya sa vision nami kayo, a Christ-centered community journeying to heaven with Mary. So tumpak igo gyud kayo pag-ari punta sa pikas nga side vision. As the people of God strive to know, to love, to share with life experience in Christ. So tumpak gyud igo gyud kayo makasabot ta og unsa gyoy kahulugan sa mensahe dinhi. Dingon ang tanan nga mutuo sa anak dili silutan, apan katong dili mutuo kaniya gisilutan na. Pasabot, they have chosen this life. Ganahan mo impyerno, hala, lukso mo, salo mo na inyong gusto. Ganahan mo inyong inulag, hala, ulag niya. Bahala mo, kisa manghubag ninyo sobrang pa, himulo sa inyo, tawanon, kaulag, padayon mo diya. Gitagaan, tagkagawasan, kagustuhan, o niya, kay balotang nga muni, maayong nga gihatag sa Ginoo, pero ang tao, malimot, kalami, tagyo gitanaw. Wala siya maghuna-huna sa kadautan. So, muna yung we look what is the result of doing the sin. Unsay resulta sa daotang binuhatan. So, muna'y atong gihatagan og dakong importansya. Mauna nga naatay ang atong Ginoo ni hatag sa Gospel of Matthew chapter 28 verse 16 to 18. Yun siya, unsa tong isugot dinhi sa yuta, isugot usab dito sa langit. Ug unsay idili ninyo dinhi sa yuta, idili usab sa langit. So, forgiveness of sin. O gipasaylo ka dinhi daan sa yuta, pasayloon po ka ngadto sa langit. O di ka pasayloon dinhi sa yuta, dili po ka pasayloon. Kay wala ka nangayo. Wa ka mo ila sa imong sala. Imo manggipili lang sala. Ang imo mang kaulag, ang imo mang kalami. Wala, patuyang nag-imo ha. Ug unsay epekto sa imong daotang binuhatan. So mao na ay resulta. Mora na makahinomdom ta nga baling inantos nato sa enhanced community quarantine na niabot na tag GCQ. Pero nawala ra nga atong sakripisyo. Pag-abot sa SAP, ingon ta social amelioration program, gadahuros ito ta, di na mahadlok o makaduol o uban, bahalag mga hikap, basta matakdan, wala, basta na ay madawat nga assistance sa DSWD ang 6,000. So, na luag na kayo, okay na kayo, okay na, kay na GCQ naman, hala, sulod, tao, suroy-suroy po kayo, suroy-suroy po tong gaingon diha ang katong GCQ, ang gitawag COVID-19, yoo, welcome, luag na, so, wa na distancing, wa na
Wa na'y face mask, wa na'y panghinaw-hinaw, patuyang ra sa galingon, palami sa kinabuhi. Anong saman ang resulta? Daghan na putang nahimo na COVID, na positive. So, nahimo na balik na puta sa strikto nga kahimtang. Hello? Oh. Do you want to stay free? Hello? O nang iingon ta, careful gyud ta in relating ourselves to other. We have to control our emotion. We have to control our desire sa atong kahimtang sa kinabuhi. Mo nang pagkanindot kaayo, mo nang kinahanglan naa nato ang Ginoo, naa nato ang spiritual riches sa Ginoo. So, kung naang spiritual riches nato sa Ginoo, ang gisulti dinhi makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Okay, lami gyud ay. Unya, kiingon man ta intimacy man ni for others. Ang Ginoo ni share siya aron ang iyang closeness ihatag kanato. Unsa man sa ingon siya, dawata kini o panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang akong dugo na iula alang kaninyo. Siya dawata o kana inom kamo niini, kay mo inom mo ini, unsay resulta? Luwason kamo sa sala, luwason ang tanang mga sala sa mga tao. So, in other words, tanang mga sala sa tao, diya makita nato ang pagkiglambigit sa atong Ginoo kanunay, haron dili tama dala ngadto sa kamatayon. Deliverance ning Santos nga Misa, the Holy Eucharist is the greatest deliverance. It to cast out the evil spirit, to cast out sa mag-lead into our own death. Mo na ngayon siya, mao kining akong lawas nga inyong dawaton aron ang inyong mga sala mapasaylo. Mao kining akong lawas nga maghatag og pag-ayo sa inyong tanang matang sa sakit. Mao kini ang akong lawas maghatag og deliverance kaninyo nga ang pandemic maundang. Mao kini akong lawas nga maghatag kaninyo sa unsa man panalipod batok sa dautan. Pero ang tao lami silang muduol kay sa kangit-ngit, kay sa kahayag. Kay tuwa man ang lami sa kangit-ngit, di ba? O, example, ngano man ang magkabit sa tago. O, tuwa ang lami sa kangit-ngit. O, ngano man ang gibawal sa kaimtang, buhaton man diha sa patuyang sa kaugalingon. Bisan kay huna-huna, lami ragyod, bisan pag-iingnan sa doktor, ayaw na kay mahatod ka sa kamatayon, dili gyud kalami. Ako usa unta ko ka kandidato nga mamatay. Tong mga kauban na kumpare nga mamatay ito, lami man, lami kayong ikaon og humba, lami kayong ikaon og kanang mga sweet kayong mga cake, mga unsa pa na, daghang kayo nga lami kayong kanon ng humba, lechon, again, lami kayo sa tanan. O niya, atuyang ragyod, palami ragyod. Unya ingon doktor, bawal na nimo. Ay mangkawat-kawat o kaon, lami gyud na kamoy dilian. Magbuot dahil mong mutilaw og lami. Ha? Tong kauban ako di matandog. Unsa man mo
ni apagali ko sa kalibutan, ganahan kong mutilaw og lami, og mamatay na ko, di na ko katilaw og lami. So, ang mga pamangkon, igsuon, wala kapugong. Kaon manggod siya. Pagkaugma, intensive care unit dayon, hiwi na yung nawong, wa na, galisod nagkata, hinga. Iya man ang gipili. Mo na siya ang warning nato. Kining giingon din tinuod man. Ingon, wala biya po ipadala nato si Kristo kay hadlokon ta. Naghipahinumdum ra siya aron dili ta mapahimutan sa kadaot. Pero ang pagpili atong kaugalingong kabubuton, walay labot ang Ginoo. Ang resulta sa atong binuhatan mauna na nga kita'y mag-antos moabot sa kalisod o kapait ang atong kahimtang sa kinabuhi. Ingon pa din ang tanan nga mutuo dili silutan. So sa ato pa tanang mutuo dili mapunta sa kadaot sa ilang kinabuhi. Apan katong dili mutuo kaniya gisulutan na daan. Igo na daan, anay silot na daan. Giingon din kay wala man siya mutuo sa bugtong anak. So wala ta mutuo, mo nay tinuod. Dili tanang panahon ang doktor mag-uban-uban nato mo na. Dili tanang panahon ang si Jesucristo mag-uban-uban kanato. Dili tanang panahon nga atong mga minahal sa kinabuhi ana mag-uban-uban, magbantay kanato. So mao na nga sa atong kaugalingon importante nga kita makasabot sa kaayo sa Ginoo nga ingon siya, I will be with you till the end of time. So atong ibutang kanunay ug unsa kabililhon ang iyang pulong ngani sa atong kaugalingon diha sa pagigugma kaniya. Karon atong himuon ang pagpadayag sa gitawag the treasure of our faith. Atong bahandi sa atong pagtuo. Tanan nagatuo kami sa